Sa toy mo palit og manok ni ay manok baligya. Adi ni balik. Adi na baligya. Pero guys, mahal ning manuka kay antiil guys, tanawan tiil guys oh. Oh, tanawan tiil oh. Kini mao man ni siya ang tiil na iyang tiil. Na pa yung usa ka tiil diri oh. Oh. Ang nakamahal ani guys kini oh, kini iyang tiil oh. Oh. Nasa tiil diri nga additional. Oh, additional nga tiil guys. So, Na baligya ni guys 5,000. si baligya ko no ni 5,000. Mo ning dagway sa manok guys oh. Oh, oh. Oh, hapit ni siya mahimong rasa. Oh. Oh. Mubuno ni guys o kanang Mauning kaliwata guys Patay sa na. manok nga ang kining nga klases manok guys sa ibudadon ni mos bulangan pag uli makadaog siya kaduha mauning klasiha kay pirmirong tari di masamdan ikaduha di gyapon masamdan muuli na lang ka kay base may katulo masamdan unya so tungod ani sinyal nakabuno ni siya katulo guys pero ang ikaupat nabadbaran siya oh nabadbaran so ibaligya ni siya o pila ibaligya ani bro 5,000 ni bro. 5,000 oh 5,000 baligya ko ni 5,000 o nya ni ay mga binuhian din guys kini Texas po ni Otro na guys. kini siya wap ani kabuno oh pero ugma basi Mil magkabuno ni otro, mil otro na guys. oh kana mil otro oh pwede dagan man ni dagan si mil otro ani ara okay si so guys osmura ko ha 5,000 ang baligya aning manuka 5,000 onya katulo na nakabuno wa masamde kay ang iyang sinyal ni raw oh now na si additional nga tiil oh